Ang Ginoo manaa kaninyo. Tinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sumayaw ito. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. O katong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mupas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Ug katong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Kaparang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa sinugo nga maayong tawo, tungod sa iyang pagkamaayong tawo, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tawo. Ug inumdumi kini katong magpainom, bisan naman nagbugnaw tubig sa labing ubos sa akong sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, Kristo. Malihog, manlingkod, makadali. Mga kaigsunan ni Kristo, maayong gabi, good evening, kaninyong tanan. Karon na nata sa ikanapulog-tulo nga Domingo sulod sa katuigan, 13th Sunday in Ordinary Time. Ang atong mga pagbasa karong adlaw, karong Domingo, nagisgot ka nato ano, may tungod sa atong pagka-Kristiyano. Nagisgot ka nato, may tungod sa atong pagka-sumusunod ni Kristo. Kita ano, mga gibunyagan, kita mga Kristiyano nga nagsunod kang Kristo. Ug kini ano nga atong identity as Christians, as followers of Christ, naa kini bili, naa kini gasto, naa kini bayad. Remember ano nga dili lang kita mga Kristiyano sa papel lamang. Dili lang kita Kristiyano kay naatay baptismal, ano? Ang atong tibuok kinabuhi, Kristiyano, nagsunod sa kinabuhi mga tudlo ni Kristo. That is why, ang atong mga pagbasa na, particularly ang atong gospel, nagisgot ka na ito may tungod sa bayad, gasto, bili sa atong pagkasumusunod ni Kristo. Gitawag gini nato the cost of discipleship. Ang una nga bili sa atong mga Kristiyano, ang una nga cost of being a Christian, ingon ni Kristo sa atong Ebanghelyo, mao ang krus. Ingon siya ang dili mupas-an sa iyang krus, ug mosunod kanako, dili angay kanako. Buti pasabot mga kaigsunan ko ni Kristo, ang pagiging usa ka Kristiyano o ang cross dili buwag. Christianity is a religion of the cross. Sa wala siguro Kristiyano nga walay cross. Walay Kristiyano nga nagsunod kang Kristo nga dili moagi sa dalan sa cross. Ug dili ka tinuod nga sumusunod ni Kristo, kung dili ka modawat ug magpas-an sa imong cross. Dili ka tinuod nga Kristiyano kung ang imong gusto, hayahay, komportable o convenient nga kinabuhi. As a Christian, we need to follow Jesus on the way of the cross. So kinahanglan nato magsakripisyo, kinahanglan nato
karawaton, dawaton ang mga pag-antos, o kinahanglan nato pas-anon ang cross. Kay kana ti mailhan sa usa nga nagsunod kang Kristo. Muagi sa dalan sa cross. Magsakripisyo ano? Aron kita makahigugma. Magsakripisyo aron kita makapasaylo. Magsakripisyo pagsimba, for example, matag Domingo. Magsakripisyo pag-ampo. For example, ano sa mga estudyante, magsakripisyo pag-eskwela aron makapot ang mga hinyak sa kinabuhi. So kinahanglan gayud nga magsakripisyo. Sa una na akong assignment, naabi dito sa kasakristan. Na junior high school pa lamang siya. Wa siya mo eskwela na. Mihunong siya pag-eskwela. Kung nagipangutan-an na mo, nga nung mihunong mga pag-eskwela. Ang iyang tubag kay dugay kuno. Ano? Dugay nga pagbalik-balik sa eskwelahan aron pagtuon. In other words, ano, dili siya ganahan magsakripisyo aron niya maabot ang iyang hinyak sa kinabuhi. Sa atong kinabuhi nga Kristohanon, kinahanglan nato dawaton, kinahanglan nato pas-anon ang atong cross. Kay kun walay cross, walay kabanhaw. Kung dili kita maagi sa cross, dili nato makapot ang kahimayaan. Kung walang tiyaga, wala yun na saman. Why nilaga? Ano? We need to sacrifice. Kinahanglan nato mag-antos. Nanayting ano, mga kaigsunan ko ni Kristo, mao kini ang kinahanglan masabtan karon ingon sa atong Santo Papa, Pope Leo XIV. Mao kini kinahanglan masabtan karon labi na gud sa mga batan-on. The value of sacrifice, the value of suffering. Nga dili tanan makuha dayon, ano? Nga dili tanan naadayon. Kinahanglan sakripisyuhan, kinahanglan antusan. And I think gihapon ano, maputunta kini ang kinahanglan itudlo sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak. So na may mga ginikanan diri ano, itudlo ngadto sa mga anak. Dili i-spoil pag-ayo ano ang mga kabataan, ano? Dili bibihon pag-ayo. We need to teach them the reality of life, the reality of the cross, the reality of suffering. Because whether we like it or not, mag-antos mangyud ta. Whether we like it or not, muagi mangyud ta og mga kasakitan. Sa ano, ang mga batan-on dili gani matudluan the value of suffering, dili makalahutay sa kinabuhi. Muagi lang og gamay nga pag-antos, ma-depress dayon ano, may stress dayon. Nag-brown out lang kay init, nag-depression na, ano? Walay internet, na-stress dayon. Nakasab-an lang, milayas dayon. Kay wala matudloi the value of sacrifice, the value of suffering. Patuloy naman ano nga ang bili sa pagsakripisyo sa krus, actually ano, maoy makapalig-on ka nato. Labi na god sa mga batan-on. Aron kita makalahutay sa pagpanaw nato sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Because whether we like it or not, we will undergo a lot of suffering. Sumaw ka ng una nga cost of discipleship, the cross, pagsakripisyo. Ikaduha nga cost sa atong pagkasumusunod ni Kristo, ikaduha nga bili ug bayad sa atong pagsunod kang Kristo, mo'y gitawag kanato nga detachment. Ang gamit nga pulong sa Binisaya diri sa atong pasiuna mao ang gawasnon. Gawasnon nga kinabuhi. Nga dili kita attached sa mga butang sa atong kinabuhi sa tao. We need to be detached. The virtue of detachment.
Ang usa nga Kristiyano, kinahanglan siya detached sa mga butang sa kalibutan, ubisan gani sa mga tao, sa pamilya, ubisan gani sa kaugalingon nga kinabuhi, alang lamang makagsunod sa mga tudlo ni Kristo. Una kinahanglan detached ang usa Kristiyano sa mga kabtangan sa kalibutan. Of course, it does not mean nga dili nato kinahanglan ang mga butang sa kalibutan. We need them. Kinahanglan nato ang kwarta aron kita makapalit. Kinahanglan nato ang balay aron natay mapuy-an. Kinahanglan nato ang sinina aron natay masulod. Kinahanglan nato ang sakyanan aron makatabang sa atong pagbiyahe. We need them. Pero ang gusto ni Kristo nga attitude sa Kristiyano nga detached siya ani nga mga butang. Nga naman, kay kung ang tao attached kaayo sa mga kabtangan sa kalibutan, dili siya makabalo pagpaangbit sa uban. Kung ang tao attached kaayo sa butang sa kalibutan, dili siya makabalo pag-share ngadto sa uban. Kaya ang iyaw-naon, pag dinadaghanan ng kwarta. Ang iyaw-naon, ang iya man lang kaugalingon. Dili siya magunahuna sa uban. Attached kaayo sa mga butang sa kalibutan. O for example, gihapon, labi ng mga batan-on karon, kinahanglan ma-detach sila. Labi na gud ani nga gamay nga butang. Ang cellphone, Nausay, kung makita nato ang batan-on karon, pilit kaayong diya sa cellphone. Halos dili na mabuwag, Kanong kinahanglan sila ma-detach so that magabuhat sila og daghan nga mga maayo nga butang. Kaya kung imong nawong na sa cellphone, di na ka makatabang sa balay. Kung imong nawong na sa cellphone, di na ka makabuhat sa imong assignments. Di na gani ka makapakli sa libro. Nabi sa dyan, dili para sa kumbinto. Sa cellphone na lang, di na makapakli sa libro. Pilit na kaayong nawong sa cellphone. Kinahanglan detached aron makabuhat ug maayo nga magbutang. In fact, the late Pope Francis of happy memory, usa sa iyang mga challenge sa mga batan-on karon to live a life behind screens. To experience life other than sa cellphone. Nanto, paghugas o pinggan, basin wala ka kabalo paghugas. Paglaba, basin wala ka makabalo paglaba. Pagguna, dito sa inyong libong, basin di na ka makabalo pagguna. To experience life behind screens. Sumaw ka ng kinahanglan sa mga batan-on karon, ma-detach sa mga butang. Ang atong Ginoong Kristo sa atong Ebanghelyo nag-ingon siya, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan, labaw kanako, dili angay kanako. Si Kristo gusto niya nga dili lang tamaditad sa mga butang sa kalibutan, bisan kuno sa mga tao, o bisan gani sa atong pamilya, sa atong mga ginikanan. But of course, dili bot ipasabot nga dili nato higugmaon ang atong mga ginikanan. Of course, we have to love them. Especially kung nagtikaedad na ang atong mga ginikanan. Buti pasabot ni Kristo nga kung kita mas muhigugma sa Dios, it follows nga mas muhigugma kita sa atong isig katawo. Ang tawo ang Kristiyano nga dako ang iyang pangigugma sa Dios, dako po ang iyang pangigugma sa iyang isig katawo. Labi na gud sa iyang ginikanan. Labi na gud sa iyang pamilya. Ang gusto ni Kristo, unahon sa nato panghigugma ang Dios, ug musunod ka na nga mas muhigugma pa kita sa atong isig katawo. The more we love God, the more loving we become to our neighbors. Mao kanabot ipasabot ni Kristo to be detached from other people. Bisan sa atong ginikanan,
aron kita later on magsunod sa iyang kabubuton ug later on mas muhigugma pa kita sa atong isig katawo. Ang iyan ang gusto ni Kristo, unahon sa ang Dios. Kaya kung ato giuna ang Dios, musunod ka na ang uban nga mga butang. Uy katulano nga detachment nga gusto ni Kristo, not only sa mga butang, not only sa ubang tawo, we also need to be detached even sa atong kaugalingon, sa atong kaugalingong kinabuhi. Jesus said in the gospel, ang mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon ni ini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi, tungod kanako, makabaton ni ini. Mangutana kita ano, dili ba mas importante nga sigurohon sa nako ang akong kaugalingon o sa ang uban? Dili ba mas importante nga ayuhon sa nako ang akong kaugalingon o sa ang uban? Dili ba mas importante nga i-secure sa nako ang akong kaugalingon o sa nako i-secure ang uban? I don't know, nakabalo na ta sa nahitabo sa San Jose National High School sa Tacloban, the shooting incident. Tulo ang namatay usa ang lalaki, duha ang babayi. Ug ang lalaki nga namatay, base sa iyang mga classmates siguro, base sa mga witness, iya sa gi-secure ang iyang mga classmates usa ang iyang kaugalingon. Kung makita nato ang video iya gisara ang pultahan aron dili makasulod ang shooter. So iyang gi-secure ang iyang classmate dito sa gilid ug siya piduol sa pultahan aron dili makasulod ang shooter. Ug siya naigo siya nga namatay siya He secured first the life of his classmates before securing his life. In pagkana ingon sa mga classmate, nagingon siya nga, biyain na lang ko ninyo kay napusil naman ko. Biyain na lang ko ninyo kay naigo naman ko. So iya patago ang iyang mga classmate ug siya ang dito sa pultahan. He lost his life securing the life of others. Kung siguro mao kini ang buti pasabot ni Kristo, a true disciple of Christ cannot afford to lose others by securing himself. Ang tinuod ko nga Kristiyano, dili niya unahon ang iyang kaugalingon. Unahon sa niya ang uban, usa ang iyang kaugalingon. Bisan along the way, he or she may lose himself just to secure others. Ug mao kini ang mga kasantosan ang mga martir. I don't know kung kailan mo sa usa ka santos si Saint Maximilian Maria Kolbe. Usa siya santos martir nga namatay during the time of Hitler. During the Holocaust dito sa Germany. So napriso siya sa usa nga concentration camp. Ug nasay kauban nga amahan nga naay anak. Ang anak tungod kay gigutom naman nagkuha og pagkaon sa mga sundalo ni Hitler. Unya nasakpan ang bata sa mga sundalo. Midagan ang bata, miadto sa iyang amahan. Ug ang mga sundalo patyon nila ang amahan tungod sa gibuhat sa iyang anak. Nakasabot kini si Saint Maximilian Maria Kolbe ug iya giingnan ng sundalo. Ayaw siya patya kay naa siya'y anak. Ako na lang ang patya. Ug siya ang gipusil, siya ang gipatay. Securing the life sa amahan. Pagkaisunod ni Kristo, this is what Christ mean when He said, ang mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an niini. Ang kawad-an sa iyang kinabuhi,
makabaton hinuon ni ini. Pero mga kaigsunan ko ni Kristo, wala po diha matapos ang istorya. Kay si Saint Maximilian Maria Kolbe, gipatay man siya din sa kalibutan, but he gained life in heaven. Nawala man yung kinabuhi din sa kalibutan, pero buhi siya pag-ayo dito sa langit. Sa mga kaigsunan ko ni Kristo, we need to be detached even sa atong kaugalingon. Aron lamang kita makahigugma, aron lamang kita makapaangbit, aron lamang kita magkatabang sa uban. Sa ang kinabuhi sa usa ka Kristiyano, dili siya mahadlok nga mawala ang kinabuhi as long as nakatabang siya. Ang usa ka Kristiyano dili mahadlok sa kawad-on tungod kay nakapaangbit siya. Kay kabalo siya nga ang Dios maoy magbalos sa iyang kaayo. Ang Dios maoy magganti sa gibuhat niya nga maayo. Sa ang pangutana kung unsa man ang balos ning tanan, magsunod kita kang Kristo, magsunod kita sa iyang mga tudlo, magsakripisyo kita, unsa man ang balos aning tanan. Ingo Kristo sa atong sa katapusan nga parte sa atong ebanghelyo nga ang magsunod kaniya, ang magtuman sa iyang mga tudlo, gantihan sa ganti nga nauyon sa maayong tawo. Naani tanan balos sa atong pagsakripisyo, naani tanan balos sa atong paningkamot, nga mahimo kitang maayong tawo. Siguro dili man din sa kalibutan, pero sigurado kita dito sa langit, balusan kini tanan. Sa mga kaigsunan ko ni Kristo, sa atong pagbaday ni Santos nga Misa, atong hinumduman. Ang kalibutan karon nang hinahanglan og tinuod nga mga sumusunod ni Kristo. Ang kalibutan karon dili nagkinahanglan og gamhanan nga mga tawo. Dili nagkinahanglan og bright kayo nga mga tawo. Ang kalibutan karon nagkinahanglan og tinuod nga sumusunod ni Kristo. Dili lang sa pulong, labi na gud sa buhat. Dili passive nga mga sumusunod ni Kristo. Nga musingba lang, okay na. Mag-ampo lang, okay na. Wala sa ilabot sa uban. Active disciples of Christ. Tinuod gayon nga maghigugma, magpasaylo, magpaangbit. And I think mga kaigsunan ko ni Kristo, the world will become a better place kung ato ni puy-an. Kung kita maging tinuod nga mga sumusunod ni Kristo. Si Maria, tanan nga mga santos, mutabang unta kanato. Amen. Palihog malindog.